Hello mga kabisaya. Karon ani ana usab ang atong panibagong drama. What the Style? Paborito sa lahat. Ayan. So, nasayod ko nga daghan man ganahan ani akong atong drama. Bisan ako ganahan man ko. So maningkamot gyud ta mga kabisaya maka-upload ta kada adlaw para sa ato ang tanan, dili lang para sa kuha sa inyo sa atong tanan. Malingaw ta, ma-stress reliever ta sa matag adlaw nga makapaminaw sa atong drama. So dili na natudugayon, let's go. Women Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Iman ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imukha nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Manu, hinaingon, mas palabihon ko pa nga way lalaki sa mong kinapuhi, kaysa mawa ka na ako ang akong mga anak. Mo kininay tabos ang kinapuhi nga di ako mahimo, mahikalimtan. Axel, nausa ka ba? Yan ang ipakusgan man yung padagan ng motor! Basta dali ko ni mo sultihan, kinsa imong laki, samtang tuwa ko sa laing nasod. Wala kitahon! Di lagi ko mutuon ni mo. Ay! Pauno ka ni mong motor ka manako! Axel, madisgrasya ta! Doon na tayo duha ka anak ka babae, di ka pa maluoy nila! Ikaw! Naluoy ka nila? Ha? Maluoy! Huwag ka maluoy sa itong mga anak! Kung naluoy ka pa, di ka magbisyo! Wala gitong ko'y laki, di ka pa magkasabot! Ginuong ko, Axel, ang saba! Oh, nakutra! Axel, magpatay! Excuse me. May pulso pa siya. Kadiyot. Alsahan na ninyo. May pulso pa siya. Dado na tulad siya sa ospital. Salamat Ginoo kay nakamata nagbalik si Malo. Mama Malu. Ma. Ma. Lola, tanawa, Lola. Iguran ni tanaw si Mama Malu. Ay, may dalang kay luwas na si Mama Malo ni mo, Cindy. Oh, sige, Miss Malo. Ina laglakang, ha? Kana, good. Abi ni mo, no? Fast kayo ang imong pag-recover, miss. Salamat ka ni mo, Ruel, ha? You're welcome, Miss Malo. Mahimo bang Malo na lang? Ayaw na lang ng miss kay may duha na ko ka-anak. Oh, imo nitong anak ang duha ka teenagers day nga mooy mo puli og bantay nimo din sa ospital. Abi na kog imo to silang mga sisters. Mahimo bang mo paway unya, Ruel? Nga naman, gikapoy ka na, Malo?
Ikapoy na. Kutas na kaayo. Malo. May relasyon mo, Sir Ruel? Ma. Sultihi ko. Ma. Diyos ko, Ginoo ko yung taon. Wa pa ganito igikan sa pagkamatay ni Axel, may gipuli ka na niya? May gabi ninyong tanan. Dayon, Ruel. Ang mga anak, siya si Kuya Ruel ninyo. Oh. Uy. Murag, nakalitan man sila sa akong pagbisita nimo. Ayaw ka bala ka. Ako rin mo pahibaw nga magpasabot nila. Mga liwat nimo ang imong mga anak. Mga gwapa, malo. Mangalit man yung uwana, eh. Di man magpahibaw. Kainit ganin ha, unya karon kalit na lagbundak ang puso makuan. Saan man ako nga makapauli ko sa amo. Ipangutom na gidon sila sa mama o ang buwan ako ka mga anak. Ay, parahon ko na sa kinan nga nagpaingon din eh. Para! Ayala! Ay, sir, sorry. Abi na kong taxi. Private car man di ay, uy. Sakay na lang. Dali mo nga pa. Pero thank you na lang, sir. Sorry. Abi na kong taxi. Di man di ay, uy, sorry. Sakay lang ha. Yan to ka sa inyo. Ay kablaka kay di ko na itong tao. Promise. Kinsa tong batan ng lalaki na gato nimo? Aray, Ruel, sa ba? Kinsa tong? Sakit, ha? Gisakitan ko sa mga pag... Kinsa lagi to? Imo tong laki? Ha? Ako laki. O sana? Happy na ka, happy? Malo. Buhiin ako. Wa kay katungod nga magselos. Kay dili ka pa hingpit nga mo'y tag-iyan ako. Nagbuwag na dahil mo ni Mama Malo, Kuya Ruel. Oh, Cindy. Pero nga nang permi pa man kang muanhi sa amo. Ngawa naman ka mong Mama Malo. Magsulti ta, Malo. Buhi ko. Ayaw ko guniti. Unsa man ka? Ano imong kong ingon ini? Unsa may saan akong nabuhat nimo, ha? Wa. Naigugma lang ko ni Randy. Oh, unsa? Libil na tamalo. Pero, Randy ang akong mga anak. Dako naman na sila. Gawas pa. Naam sa mama ni mo. Huna-hunaon sana na kong maayo, hayan. Si Cindy, karon pa siya na uli. Kisam ng lalaki nga mihatod niya. Kilips to lips si Cindy sa lalaki. No. Si Ruel ka na. Kuya Ruel, nakakita na to si Mama Malo nga nag-kiss ng Ay, duha. ko, busag doon na siya. Wa naman mi sa imong inahan. Sige na, sold na sa inyo. Unyan ako palargaw ning ang taxi kung makasold ka na. Okay? Sige na. Sige na, biya na lang. Ako rin bahala. Sige na. Okay. I love you. I love you too. Bye, Kuya Ruel. Bye. Bye. Amping! Musunod ako sa bahay. Anong kisapa man ko ni mo, ma? Napuang ka na, Cindy? Gikan ako si Ruel o niya ikaw na sad? Unsa man ang imo, ma? Nagselos ka? Di ba imo naman siya gidispatsan? Ikaw ang dili na niya, ma. Kay may lain na kang laki. Og naluoy ko ni Kuya Ruel, mao nga. Nga nakigrelasyon ka niya, mao ba? Luod ka! Haay kaluod ni mo, ma. Nga wa pa ganito igi kang namatay si Papa Axel dahil na disgrasya mong duha may laki ka na. Sagat kayong manutya ang akong anak. Basta. Ay tala. Di ko makaagwanta nga ingon ni Ato si Cindy manutya na ako, Randy. Sakit kayo. Gusto na lagi. Gusto na. Samay. Anyway.
na ni Maho magkambino. Miinom ka? Gamay. Painit sa lawas ba? Randy, gusto na. Huwag ko sa mood. Ikaw pero nasamon. Wala ko sa mood. Please lang. Anya ako naman ka sumod. Imod-mod ka ron. Oh, Randy, kalain ko ni mo. Kalagutan ra ba ng babae? Rawa ka nang mapay maaman. Kanang ako para mansawa niyo padi-idi mo. Itam kalagutan. Iya. Randy, Kalagot ka. nga nang gitangtang ni mo imong pakos. Tang-tangutan na ba? Apa? Randy, ang sabi na itabo ni mo! Gustong baliboran! Gusto na! Randy, gusto na maluwi kagisakitan ako! Ko na bukto ni mo na igos pilyat. Oo. Sorry ako ganahan. Ginawa kita ako magkadugong babae. Bakit ako nga, pero sakit! Ganahan. Kita ko kadugong babae samtang rupan sa ako na kung sama nila. Randy, gisakitan ko! Kasakit ako nga, pero ay mag-ipaak. Uy, ako, ayaw. Kumain ni Randy. Karoon pa kumakaswag lalaking ingon ini. Sa siya. Kinibawak nga lamay kayo. Nagipag niya. Lain-lain parte sa kong kalawasan. Gusto na. Nagkasugat kong lalaki nga murag demonyo nga moromansa. Sadista. Nakaingon ko, gigabaan ko ni Ruel. Ingon man sa namatay kong bana nga si Axel. Mao ka kasama ang kaagi ni Malo, dinining tulmanon. What's the style? Nakasugat og sadista nga lalaki is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.